Sa tuwing nakikita kong magkasama na tayo. Ako si Uwak. Ginaingon, kung may gitago ka o namagka ka, pagbantay lang, nga dili ka mamatikdan. Aron na kay peace of mind. Mao kini nitapos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Uwak, kinsa man ang babae nga imong gidadi nis ato. Mama, hinaya mo tingog ma. Kahinay na ato Kinsa na siya? Mama, imutan na pa man ka. Lalaki ko, babae siya ma. Uyab ni mo. Oo ma. Katiguang na anak. Hain man dito jinking nga imong gipaila na mo nga imong uyab. Hagbay rin na buwag, uy. Nga naman. Biyaan ko niya. Masag, mamugos ko. Hala no. Matured naman ang babayhana, uy. Masag, uy. Bit matured na. Dili pa na matured. Diin man sa ninimo siya makiti o gikaila, nak. Tira pasagad naman lang ng imuha, Uwak, uy. Unsay magminyo? Maumay pong sa imong anak ganina. Kinsa mang babayhana? Kadtong yang uyab si Jingke? Dili, uy. Kanang babae nga naaron sa iyang kwarto. Nagdag babae si Iwak? Ahay, murag nagusa naman ang anak ka. Gwapa mangha. Gamay. Gamay ra ang kagwapa? Gwapa, pero minus sa edad. Mas idaran kaysa sa atong anak. Mao ba? Unya, ani na napuyo sa ato. Ako si Thea. Kung okay mo nga magminyo ni si Uwak, mas labing maayo. Kung di mo okay, wak ko mahimo. Live-in lang sa mi, ma. Pa? Giting tanong each other lang una. Pero kung magkailan na namin sa usap-usap na mo, anak pa yung magpagkasal. 40 years old ako. 10 years kap mi sa inyong anak. Nakalitan lang mi ini, no? Pero, ni anamang kasamo, gidaka naman sa among anak din, he. Okay na lang mi anang giingon nga live-in lang sa mo. Ulos naman mo saktos edad. Wa na mi pagsupak sa inyong buhaton. Ni araw ni kanay puyo na? Katultol sa kanako mandusa. Utanam ko si mong miga. Hay mong bana. Kita ko sa mong bana, bisa na to. Kasi portahan lang ka na niya. Alam diha, oy. Lahi si Uwak, kaysa uban akong naka-live-in. Live-in? O kapulian na lang, live-in gyapon. Hantol ko sa tawag kag live-in ang laki, oy. Mo ni siguro ni si Uwak kag akong forever man do. Pagsure, biyaan sa kana. Kaya gaward, pi. Kasi dot rin. Mao ka. Kadiyot kay magkuha ko. Ganina, samtang tuwa ka sa imong trabaho, may mianhin niya nga lalaki. Pangutan si Thea kung si Kinsa to. Unsa may tsuras lalaki ba? Parehas o gitsura ni Thea. Yan to manghud ba? Manghud yan tapulan. Nanitos ato kay mga estukartan ti May gitunol bitaw nga kwarta si Thea niya. Nalain ma, iya to manghud. Ay, kasakit sa likod. Be, masayan ta ka. Ayaw na. Magpa-check up lang ko ini ron. Karon nga gabi naman. Tiya, if symptoms persist, consult your doctor. Aron, maayo din ka. Kasi mong gibati. Kadita, mag-ilis na ako. Giduwak, ayaw pa daan ng tiya. Dili pa nimo siya asawa. Papugong ka og babae. Wa na kay ayo nga pagkabarkada. Maos ni imong gibuhat sa imong asawa, ba Julius? Sa pamandi ay. Bisag unsaon, wa gyud ko masakpi sa akong asawa, sa akong mga kabuang. Uy, ba Julius, imong asawa, nagpaingon din Ha? Unsa? Imong asawa ba? Mutago ko ba iwak? Mutago ko. At di ko alam bakit ba nagkakaganto. Katalawan, tago ba ka? Ayog binuang ba iwak? Mamuspos sabi itong asawa. Mao ka. Takusam na ka? Takot sa asawa? Uwak,
Kumusta yung magpapacheck up gabi eh? Pabalikot pa po sa doktor, tiya. Oh, masam di mong gibati? Sakit akong lawas. Basig ipanuhot ra ka, oy. Unsaon nga mag-atubang magugas electric fan o maligo? Basin. Pero matod pa sa doktor nga, nag-check up na ko. Nga basta, may gamay ko patiyon sa akong lawas. Muadto rin ko niya. Pagkabata, pabayaan nimo. Masakiton ka na. Oo, sakit kong daan sa bata pa ko. Bisa mo, na pa ka lang papag mama. Hello. Hi. Uy, kisa ni? Kalimot na siya. Kinsa lagi ni? Ay binuanggod. Ako si Laila. Dilima? Diwalo. Si Walo. Ay mo kinatawan. Nakinundong ko. Ikaw si... Kinsa na? Tiya. Dili, uy. Ako ni si Iris. Uy. Katugong, naka one night stand last night. I miss you na, uwak. Gusto ko nga magkita ta. Huwag ko matagpaw sa one night stand na tukod. Gusto ko another one night stand. Sige. Kinsa lagi na? Asan na karon, Dok? Oh, Dok? Si Iris ko, uy. Asa ka napita, Dok? Ang anak ko ni mo karon. Oh, same gihapon sa atong giadtuan last night. Magwet ko, ha? Magwet ka? Unsa na, uy? Nga magwet man. Sige, Dok. Okay, anak ko ni mo karon. Sige, bye, Dok, bye. Tiya. Nanresulta sa akong papacheck up. Nanangsulta. Yan murag na goal man kay ka. Gusto magisulti na ko ang doktor, tiya, ha? Dawato na ko kung unsa man akong sakit. Mag-ilis ako, ha? Oo, sige kayo ba nang taka? Ayaw. Ako rin magkikita sa doktor. If symptom process, consult a doktor. I miss you so much. Oh, wow. Ako, kay kumingawan mo. Okay. Okay na. Ayo. Kasagaran na. Sarangan ba? Wakay kami nga wala ko. Pero diretso kag ukop na ako. Nagdali ko. Ano mo dali ka? Ganina sa cellphone. Nagsulti ta. Patuli mo. Wait na ka. Wet as in wait ba? Magpaabot ko ni mo. Karuan na ako. Naman ko kuan. Ni naman ko. Wait, nagsamot na. Wait, wait ka na. Wak kabayo ni mo romansa, uy. Ay, gututo man. Lamig ko romansa sa sama ni mong babae na. Mga ganun laki. Mga challenge ka. Ay, hala. May natutok ka. May order ka? Oo, mana. Ikaw. Saan? Isa mo lang nanuktok ka. Diyan sa nakubi. Uyay ko, ano. Ikaw ba, disturbo mag... Uy. Ngiga, No, mong gid sila kita siyang doktor din hiya. Tiya, niyong gali ka. Giyon sa napaghibaw ni ako din Nga. Ngilngiga ni mo sa? Hubo man katanan. Tiya. Nanulisok pa nga tubangan ni mo. Niyam ka. Tamparuson ko na nanulisok ni mo ron. Nganong ni ako, uy. Gisondan ta ka. Nalimot ka. Ingon ini sa dang gibuhat sa akong mga lalaki kani ato nga akong gika-live-in. Uy, gitrayduran lang ko. Mo nga wa ko mag-usik sa akong oras. Gisundan ta dayon ka uwak. Kaya bago nila. Yabag si mong mata. Mo ni imong giingon nga if symptoms persist, consult a doktor. Pasod ako. Nga naman. Gusto kong makakita sa mong doktor. Ay. Tiya. Ay. Hain, kara. Maikog to, uy. Pitche, gahubo man sa lagi ng doktor ni mo. Mo ni mong doktor? Babae, di ay? O, kuan. O, ninduto, hubo man daan. Day. Ganahan ka? Nahibaw ka? Nga ako'y tag-iya ning lalaki nga imong gikauban ron? Nahibaw ba ka? Wa! Kinsa man ka? Iyang mama? Dili! Iyang auntie. Dili! Iya kang lola. Labaw pang dili! Lula di ay, ha? Direbe! Lula ni? Mao ni Lula! Naghuboy daw na! Ako sa kong hindi na. Naghuboy! Wala naman bakit daw yung ilayo! Gusto ni mo ganun. Hold on! Naghuboy daw na! Uy, nakakat ang panit na! Uy, madang panit niya! Aray! Nisibat ko. Pari ko dahi mo. Nasakpan ko sa kong style. Nga if symptom persist, consult a doctor.
Mao ka makasama ang kaagi ni Uwak, didining tulumanon. What's the style? If symptoms persist, consult a doctor a style.